Blanco gihapon ang kabanay sa biktima sa naitabong pagpamusil gahapon pasado 1:50 sa udto, Setyembre 15 sa Phase 1 Block 14, Jensenville Subdivision, Barangay Mula, Jensen. Ang biktima giilang si Rolly Ternida, 44 anyos, tricycle driver ug residente sa nasangpit nga lugar. Matud kang alias Linda ugangan sa biktima, wala kini nahibaw-an nga adunay nakabangi ang iyang umagad, gani gikatingala niini ang maong panghitabo. Katulog biya mi diri gisundo lang mi adto alam mi diri nga naay gipusil nya wala mi balong kinsa nadaga nang pud mi. Sus sinunoy man di ay tawag nako yang akong anak nga nakon adto dito sa kanto kay naa daw gipusilan. Ay pag na duwak tawo nagadto diri singgit sila nga Jin si nunoy gipusil perting Kiabaw na diri. Ako adtuon na lang dito. Pag adto na sinunoy gid ay. Wala pa usab kini maihatag nga dugang impormasyon gumikan bisan ng asawa ni ini nakurat sa nahitabo. Sigon ni Rosalita nakasaksi sa maong pagpamusil. Nakuratan na lang sab siya dihang nakadungog kini og buto ug abi pa ni ini nga ligid ra sa motor. Abi man ako buto sa ligid. Pag buto sa ligid gimpre ana tong motor na nagtuyok man ni sinunoy. Tapos nakita na ako insinggit ko. Na mao tong sutoy naman tong kuan. Duha sila. Duha matud ka lalaki ang iyang nakitaan, sakay sa usa ka motorsiklo. Wala na sab na klaro pa niini ang nawong sa kahadlok sa iyang nabati. Di ko sure og diri ba ang taksingan ba to unsa to? Di ko sure. Mo to insyagit ko dito, indagan ko dito kay yang mama dito man. Yang asawa dito. Saysay pa sa purok chairman nga si Carl Lemon Vapor. Kini na matud pa ang unang higayon nga adunay nahitabong pagpamusil sa ilang lugar nga residente lang sa ilang nasakupan. Gumikan kaniadto, adunay mga insidente sa pagpamusil apan ang biktima dili nakapuyo sa ilang lugar. Sa pagkaila usab ni ini sa biktima, isipigalan na usab niya. Nawitaan lang nako sinunoy siyempre kay lakay nako. Akuratan pug ko. Nagipusil lagi daw. Moto gidagan sa ospital. Pero okay man na sinunoy. Naging close gid mi ana sa basketball tambay-tambay pud diri sa una kay karaang tambay pud ko. Wala man siya nabuhat diri ng mga record kanang away, maoy sa inom kalsada, wala man. Dagan pud siya amigo diri. Subay sa report sa Bula Police Station, nasuta nga samtang nagamaneho ang biktima pauli, galit lang matud pa nga mibuto duol kaniya ang duha ka suspetsado ug nagpabuto sa makausa ka higayon. Samad sa liog ang naangko ni ini ug sa kasamtangan anaa pa sa usa ka balay tambalanan sa Jensen human nga nahimong kritikal ang iyang kondisyon. Samtang padayon gihapon ang pagpangalap og impormasyon sa kapulisan kabahin sa motibo sa pagpamusil sa biktima ingon man sa pagsikop sa mga naisgutang sospek. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Jensen, Brigada News.